Ug karon sa sumpay ni bag-otang sugilanon, ang laylay ni Mila. Kahugot niya nakagakos ni Felipe. Mura pagmahadlok ng matakak. Tuan, nakagawas na sila sa among nataraan. Miliko na sila paingon sa nga bahin. Unsa ka na? Isa, ingon og sa may nagsakay sa atubangan sa motor nga gidahan ni Felipe. Dili ko maklaro gikan dinis ako nahimutangan kun si kinsa ang maong angkas kay layo-layo na kinigikan dinhin ako. Pero maklaro ko nga babae ang sakay ni Inis atubangan. Dili ba nga si Adil naman katong iyang backride kaganina? May para niya sa dayong gawas na sa koral. Apan, wa man sa ko makabantay nga mihunong si Felipe. Ma'am, ayaw lang kayo simuhot ang akong buko-buko, ma'am. Kay gikan pa ko nga nagpasingot. Maikog tani mo. Oh, no, don't. Kay, ganahan kay ko si mong baho. Lalaki ka ayo. Lami kayong gaksan o gugot ka ayo sa mga. Agoy, ma'am. Ma'am. Ay, lagwa ang akong kamot nga gibalikos na ko si mong hawak. Good. Okay, nalagay ko si mong baho. You smell so friendly. Ayaw pa. Ma'am. Ma'am, wa man ako kuha ang imong kamot. Imong ibuwag si mong hawak ang akong kamot, oh. Ay, dili ko. Bahala ka. Mugakos ko ni magmaayo. Bisan saon pa ni mo upugos na kuha ang akong kamot di kasi mong hawak. Dili ko mamuhi. Bahala ka di, ha? Lagi na kukuha ang imong kamot, ma'am. Tanawa, liliya gani. Kung asa mahimotang ang akong duha ka kamot. Di ba naras man ni Bila? Ha? Ay ba? Awa. Karon na ano sa Manibela pero ganina you are trying to get my hands off. Like, ouch! Felipe! Ay! Aray! Adil? Ang ako mga tudlo imong gipatag-satag sa buka. Ouch! Unsa? Wa man. Okay. Fine. Sige na. Dili na ko mugakos nimo kung di ka ganahan. Ay lang og baliin ang ako mga tudlo. Unsa? Adil, mutuo ka man sa dili. Wa man ako buhatang imong gingon. Dili sa may mubuhat ako sa ingon ana nga kitang duwar may sakay nimong motor, ha? Not unless may sakay ka diha sa imong atubangan. Ubuy, itswa, di ba? Adil. Kabrutal ko di mo madag balibad. Babae paghihapon ko, ha? Namdumi na. Hey! Nga na may unong ta. Dili ko ganahan nga mapasanginlan ko. Laban ang kontra kaya nako ang butang-butangan ko. What? Kung gibuhat ni mo, aron lang nga butagad ko. Ingnon ti ka, ma'am. Dili mo kini makuha sa ingon ini nga paagi. Kay dili na ko batasan ang pupasakit og tao. Pero gilubag manggod ni mo ang ako mga tudlo. Wa ko kana buhata, ma'am. Pwes kinsa. Kisa may buhat sa ingon. Nakita raman duha ang sakay ni ining imong motor. And I am telling you, dili ko maghimo-himo lang og istorya. Tanaw ra gid akong kamot. See? Buwa kaayo. Oh my gosh. Felipe. Look at my hand. My gosh. Sinita mo, Eddie. My hand. Ang akong kamot. Paso. Puro makinis sa kamot nga nikupot nimo ang paso. Oh my God! What's happening? Ngayon napasok ko, Felipe.
man ako si Stanley? Adel, di na ako magdugay. Ay, no. Kadiyat lang, Felipe. Ayaw na pagbiya. Adel, Hoy, ikaw. Lakaw na. Biyayaw namin si Felipe din eh. May panagsultihan o namin makadiyon. Ma'am, pero sila si... Matod ko, biyayaw namin din eh. Dili ka ba makasabot? Sige, ma'am. Bahala ka magbiyahay. may isulti ka? Yes. Ako na ba sa imong basulon sa nahitabo sa imong kamot? Abi ba na akong nagkasinabot na taganina? Imposible nga ako ang magbuhat ni Ana diyan nimo. Wa ako'y kapasidad aron mabuhat ni Ana kay nag-drive ko. I know. Kung mao, unsay imong isulti? I think I know kung si Kinsa ang nagbuhat ni inina ko. Kinsa? Kita lang duha ang sakay sa motor. Ang imong asawa. Unsay kalabutan ni Mila sa nahitabo sa pagkapaso sa imong kamot? Unsay kalabutan sa namatay kong asawa? I thought illusion ko lang katuntanan. Katuntanan ako nakita dito sa inyong gipuyan. Nakumbinser ko na unta ang akong kagaling kaganina nga. Hunang-huna ko lang katuntanan kung na-experience dito sa inyo. But humanin nahita po karon nga pagkapasa sa akong kamot samtang nagakus ko nimo. I am now convinced nga ang imong asawa ang nagbuhat ni ini. She's jealous. Adil, kung sigurong gipanulti nimo, may mo ba? Ayaw hugaw-hugawi ang pangalan sa akong asawa? Patay na siya. How do you explain kini nahitabo karon ako sa akong kamot, ha, Felipe? Kung dili ikaw ang nagbuhat ni ini, so kinsa? Adil, Katong tanan akong gisulti nimo kaganina dito sa inyo, tinuod ka to. She's jealous. Bisan patay na siya, dili siya gusto nga may laing babae nga mo paduol nimo. unsa? Hey! Where's everybody? Uwas si Stanley si Elawak. Inguman si Tita Nympha. Hain sila. Ay, mama, bitaw, tanay buhat na ko gisulti ni mo ganina, ma'am. Sa imong pagkabuhat. Unya kay, ingon man ka, pabiyaon ko ni mo. Nado di ay murag, suod man ka, mo ni Dong Felipe. Dugan lagi mo kaila. Dili ka sa di man tayo, no? Ay, dili, bitaw kayo man tayan, ma'am. Nakabantay lamang gayad. Suod lagi kayo mo, ma'am. Wa ka na'y labot. Tubagan na ang akong pangutana kung hain na sila sa... no, never mind. I don't care kung hain na sila paingon. Mas lamig maayo ganing hinuon kung dili pa sila mauli. Mas magmalinaon pa ko. Siyalan, kalit mo lang katawa. Wala pa gani kung makatubag sa iyong pangutanan ako. Biya naman. And by the way, Ay, ayaw ko disturbuhan sa taas, ha? Dili ka lang sa silong. Don't you dare go upstairs. What? Luwas na lang kung kalit nga maabot sila si Stanley o kanyang apuhan. Daga na din ko sa taas upahibaw ako. Nagkasabot? pero Iman, ang akong gitugo ni mo. Marigibang ko nga na. Saan kung ka na pagpabalo nga. Maabot na sila senyora. Nga imposible man ang mahitabo. Mauli ka to sila karon. Naparehas man to sila duha nga mga injured. Ay lang gani. Kay may saop nga mi anhe og may nakatabang nilang duha ka ganina. Kaya ko. La. Ano day tuod? Nga sige ko kapriso oy. Primero, sa banyo. Ikaduha sa ako kwarto. Unya, pagawas na ako, manli ako naantay ng mga tanga. Mitabang nila ni senyora, mitabang ni senyora pagdala sa ospital.
Lana, kani, kay makamao mo drive ang usa nila. Kay wala na bagi mo tungas tunyo ay, ang usa ka driver senyora ay. Kinsaon, saan man di sa pagtunga, nga napakan man di ko nagbiten, dito sa kasagbutan, matudpas, nagbalita ganina. Hala, uy, naunsa na ko rin taon yung mga pangitabuha din niya. Mabuhay pa kakato si Senyorito Stanley. White gold. Unya, may pendant nga diamond. Wow! Kanindutan out? I knew it. Dagan yung kay mga alahas si Tita Nympha. Kung magkuha ko og duha o tuluman ining iya mga alahas, nakasiguro ko, dili na siya makabantay nga nawad-an na dahi siya. White gold. Unya, may pendant nga diamond. Wow! Kanindutan out? I knew it. Dagan yung kay mga alahas si Tita Nympha. Kung magkuha ko og duha o tuluman ining iya mga alahas, nagkasiguro ko, dili na siya makabantay nga nawad-an na dahi siya. Okay, magkuha ko usa ining sing-sing. Wait, mamili ko. Yes, kini. Ganahan ko, ani. Kuan siya ang iyang design. Kanang naa siya ruby. Ruby ang iyang stone. Okay. Kini nali akong kuhaon. Oh, no. Mas ganahan ko ining usaay. Dako nga jade. Then, rounded ang iyang diamonds. Oh, shit. Naglibog na hinuon ko kung asa ini ang akong kuhaon. Fine, Adele. Aron dili ka maglibog, get both. Wise decision, bitch! So, ang bracelet. Oh, okay, this one na lang. I like this bangle. Sa way pagtuduha, kinigidayan ang nakadakop sa kumpananaw. I like you. And finally, magkuha sab kog usa ka kwintas. Asa man gid ini, ha? Ini, mini, my, nimo. Okay. Diyan ni mo, Miss Tapso. Ikaw ang akong kuhaon. Okay na. Magawas na ko gikan ining lawak ni Tita Nympha. Gitingalig, mugalit siya sa pag-abot. Sa mga alahas pa lang, naku na kayo kong makuha gikan ni ining pamilya, ha? Usa kini sa inong kung nga wa ko gid buhay si Stanley kani adto pa. Bisan pa man kun dili gid nako siya ikasinabot. Kay naibaw ko na makabenefit ko ini nila. Pagkawas na ko. Wait. May napati ko nga tingog. Usa? Unsay imong giingon? Oh my gosh. Nanawag kang usa ka kwintas. Hingon siya nga. Muuban ko na siya nako. Okay! So, sa'yo na kayo kung ikasinabot. Dili ka mahigawan sa imong gusto. Come to mama, baby. And there. You are safe now inside my pocket. Let's go! Kahipusan ta na mo sa dapit nga mas safe mo. Okay? O, kamong napadiha. Ayaw mo kabalaka. Hinahinayan ta mo sa pagbalik din sa inyong nahimutangan.
Mama will be back. I definitely will. But for now, babies, Mommy will say goodbye lang muna. Shit! Alam ba, abutahan? Naptal ko dito tanin pa din Jesus siya lawak. Shit! Shit, di ka tabang! Huwag yung ko abisuhi animal! Ano? Ha! Shit! Kailan ba na sa buhay sa pagsira? Masag, sabay akong buhatan ini atubang na ako. Nga nasakpan naman yung ko niya nga. Ni ako mag-atubang siya mga lahas. Buisit! Ha? Ni ano pa ingon ako? Ang mga tunob. Bahala na. Magpatay malisya na lang dyan ko. Hi, tita! Tita Nympha? Tita? Oh, siya din eh. Pero wait. Nabatik yun ang mga tunog ka na paingon na ako. Nagkaduol na siya. Huwag may hunong pagani siya din sa kuluyo. Pero anong galit siya nang waha sa akong pagkatubang? Tita? Tita Nympha? Tita, hain ka! Tita, sorry di ay ha. Huwag ko man ang hit ni mo. Laos ako miso din sa imong lawak and kung nasa may imong na-uptan karon, it's only because may admire lang ko sa imong mga alahas nga imo lang di-display din sa imong tukador. Nindot kayo siyang tan-aon. Nindot silang tan-aon, grabe. Magkabilib ang imong collection, tita. You have a good taste sa mga alahas. Parehas mo sa kong mami. Nag-koleksyon na siya sa mga alahas. O manahinungdan nga, huwag ko magkapugong nga milantaw dyan ko ni ini. Huwag mangkit mo tubag. Tita? Naaka ba sa banyo? Oh, so, waday ko niya makiting mihipos ko siya mga alahas din ni Sus sa akong bulsa. Kaya kung nakitaan pa ko niya, imposible mo siya buhaton ako. Tita? You know what? May nakita kong alahas ni mo nga, susama yun sa akong mami. You know na, collector usab og alahas ang akong inahan. Tita? Tita, are you there? Oh, sorry. Wala ko tiyo natuday na ko ang pulta sa CR. Isira na ko pagbalik, tita, ha? Tita? Oh. Imposible dili siya motubag. Kung niya man siya dinihi. Ikalit ko pagtuod ang pultahan. Tita Nympha? Oh. Wait, tao dinisud sa banyo? Ha? Kung hain man di siya. Sige, sabali ka ito nabati ko may hunong kaganiha sa kuluyo. Og may lamba pag yun sa pultahan. Kinsa? Shit. Yan pang hagu-aguon ko pa man ang akong utok sa paguna-una. Mas mayo hinuon kung wa siya din I need to explain myself. Pero naka-explain ako kaganiha og dili oras. Buisit. Magawas na ko gikan din Pagdali ko. Siguro ko sa paghipos kining alahas nga ako nakuha sa dapit diin. Imposible makitaan kini ni Stanley. Magawas na ko. Anong dili man ni maabli? Shit. Dili kin maabli. Gilakan ko din sa suwid. No, dili kin mahimo. Shit. Abli ko, tita. Masamutan niyo ko kapagawan Tita Nympha. Stanley, abli ko ninyo. Ikaw na lagi kong may tanaw din sa lawak. Sa mga alahas. Pag-gausa ko ninyo. Stanley? Tita! Pag-gausa ko ninyo. Pag-gausa ko! Papa ka nating oy.
Wa ka na lalaing mabuhat, Teng. Magsige ka na malag. Wah! Hindi ka ba sakitan? Hindi ka ba muha? Kung ako lagi sakitan, Teng, no? Mapiyong ko, ay. Eh, musamot man nga magsige kung saba-saba. Mga katulog na lamang niya, oy. Sige na bitaw kong katog, Sing. Sige po kung pagkaon sa kapdos akong samad. Wah! Nawa na tayo. Kapdos yung kayo. Pati ang pagnaw ni mo, Teng. Ngul-ngul. Ano man ni Sing? Ano mo nagwa magyuni maalibyo ang sakit. Gamit naman unta ko. Di lang na ako nganlan. Napagbuga niya, Teng. Ni aman unta ka. Ni aman ta sa ospital, di ba? Kabantay ka? Ospital mo ni. Hospital, bitaw ni. Pero nga nawa man ko mamayo. Mura bag mas bisa mo taman hinoon. Ay, salaman bitaw ni Nimo. Huwag ko isa. Wa, Sing. Ha? Igo raman kong miuban niya. Nganong sadaan naman ko. Ha? Gibadlog magalit ako siya. Unya, wag yun mo patuon ako. Boto, mitanaon lang ko. Di tinalig ako. Ako na sa iyang patyon. Ha? Pateng. Nagalibog na hinoong wala. Usalay patson. Usalay wala kay sala. Unya, may uban. Kisa may puting po sa buta, Teng. Kisa may mo patay ni mo? Ha? Miingo na gani ko, nga sala na ni mo. Wala ko sa. Wa! Kalma lamang, Teng. Mahina ang kalaban, Teng. Ula, Teng. Dili ni mo sala. Sala na si ibuhang ko kung anong gilangkat niya ng imong unod sa buko-buko. Ug mo na nga, nanggawas ang mga ulod. Ano man to, Sing? Ano man to? Ha? Iambot lamang ni Muroy, ay. Kalisod ba na pangutan na, ha? Pagkuta na imong kagalingon kung anong giunay ni mo sa paglangkat ang imong unod sa imong buko-buko. Din ako. Surrender ako. Din ako ini. Wa, ko isa. Pero apil ko nga iyang gipaninglan. Wa. Din ako. Din ako. Ay, time para gudeng. Tay ba, murag may wala kay kasulti na ako. Sa miagi kapag yun nga magsige og padaklit sa imong sinultihan. Pero dili isa di mo dayon sa pagsulti. Kining, Teng. Kita namang giduhan ni ining kwarto sa ospital. Sulti ko sa tinuod, be. May sala ka ba nga nahima? Wala gingo sa. Kung wala kay sala, kisa ba'y imong kisa man daig sadaan. Hala, Teng, sige, Teng. Isipang ako pare ko, Teng. Hala, panumugad. Mamati ako. Sige, Teng. Isipa naman ako nga pare iron panahon na. Ipanugin mo din ako ang imong mga sala. Dili lagi ko manabi. Promise ko na nimo. Ito malagod. Tabian bagog ko, madili man. Kaysa may akong ikatabi dito sa mansion, be. Kita-kita naman dito. Busa, sige na. Sultingin ako sa tinuod. Anong mga mugaan-gaan ka ng imuhag dughan? Ipanugin na ka na ako ang imuhag sala. Wah! King nanwa lagi ko siya. Si balik ka, eh. Wah ko siya. Oh, di wa. Wala. Di wala. Ay, lang diya pagkuan. Pag wala, mura magkanuon ka ng magwala. Wala. Yaon niya sa sala man karon. Sultihin ko. Kadiyot kay kuha una ko kitong bangko. Muling ko na ko doon sa imuhang kama. Ha? Mopahawa na ko diri sa kilid sa imuhang kamang imong gilikuran, ha? Ayaw ko biyay. Ayaw sa kabaw. Ikaw puting, oy, magkuha na ito kong bangko biyaan na dahil, ha? Sala ka man. Parang bangko, narakilid sa pikas bahay sila misita. Kadiyot lang, Abe, unya karon, pupahilunan ako. Giteng. Handam na kong mamati sa tanan ni mong isulti, Teng. Panugid na! Ikaw puting, oy, magkuha na ito kong bangko biyaan na dahil, ha? Sala ka man. Parang bangko, narakilid sa pikas bahay sila misita. Kadiyot lang, Abe, unya karon, pupahilunan ako. Giteng. Handam na kong mamati sa tanan ni mong isulti, Teng. Panugid na! Teng? Naghadlo ka? Salam rin kito. Gagok naman rin kito tawana. Ay, gagok niya, Teng. Atik-atik sa gada. Nagkuha rin gani ko sa bangko niya nakatulog na ka. Di sa gumutuo. Ay, kadali, God. Huy, panugid na! Paghak, ang iyang hagok mo rin ng hadlock. Pag tinudan na nung titingalin ng iyang hagok. Oy, kay nagangaman ang baba. Teng, takuman ang baba ni mo. Oy, kamasudlan ka rin langaw. Kahanggaw, gid ba yung tao ni mo, kasulti. Oy, wala yung kay klaro, bisan unsaon, Teng.
Nala, sige. Katulog na lamang diya. May nalang mahilom ka. Saba sa kay kag magamata ka, oy. May ra sa dihinoon nga, kanang magkapahuay ka ba? Kay ako... Ay! Imbesgado ka ako. Anong nananoo ko, tiyag? Agok... Na matog na nasab ko, ay, matulog na lamang ko. Paimuslan akong higayon nga natulog ka. Dayon lamang! Sing? Masing? Mas masing din sa akong kilid. Sing! Di ba ingon ko ayaw kong biyahe? Mibiya yun lagi ka ba? Uhin ka ba? Sing? Ay, may paaga sa gripos banyo. Ano, des masing yung suds banyo, ningamong lawak. Iya naman des akong lawak. Abi kong iyasab kong gibiyaan na aram desa. Ha? Banyo? Banyo sa akong kwarto sa mansyon? Ha? Di ako sud sa akong lawak din sa mansyon? Ha? Manong nahabag ko din eh. Nilibang nga dito pamag ko ganiya sa ospital. Kunya karon, nauli na ko din eh. Seng! Maseng! Diyan na lang ito pagkauli din sa mansyon. Diyan sa ko ninyo. Walagi ko magkamatikod. Maseng! Ay kadugay ba ni mo diya sa banyo, oy? Ha? Ligo ka? Dali ko no, be. Kay mag-CR sab ko. Kay hion ko. Kay bawa kagid baya nga maglisod ko sa pagbangon kay gigot spesi kining ako mga kamot og TL. Gigot? Tipa. Nga nung gihigtan man pisi ang akong kamot og TL. Kita may nagigod ako ni Desing. Nga nung gihigtan man ko ninyo. Masa may magdoon ninyo na ako? Buang? Maseng, unsa ba? Gawas na diha og barbari ko sa kapos. Ha? Gipawong na niya ang gripo. Nahuman na tingali siya. Pagdali o gawas ma, barbari na ko. Kakapol, bayaning akong purma. Nagdupa man ang akong duha kakamot og tiil sa kama. O ganong gihayang magkunin mo ha? Nasayod ka man unta. Kasakit kining akong samads buko-buko. Gigayid na noong ko ninyo. Badbarin ako. Kay misugod na sa pagsakit ang akong samad. Masing, uy! Badbarin ako ba? Sakit ang akong samadan, nagdugo na sabni. Masing! Masing! Sing, nagila ka? Nga no? Gisugat kag kasaba ni senyorita? Senyorita naman, senyora. Isugat ka. Sa nung pag-uli din sa bahay, sa mansyon. Sabay nag-iingon nga, igapos ko. Kay nahadlok siya nga, mukagi ko og dili ko makabayad sa tanan akong utang nila. Mao basing? Tabangi ko! Ha? Tabang? Tabangan di ka og bayad sa imong utang?
So magari ko bayad sa kong utang, yung magpatabang ka na hinuon ako. Matay na lang ta siya, hindi patamaimpas og bayad sa tanan tong na-advance og kuha. Gawas na diagod, magsulti tag tarong diri. Niya badbaray na ko sa akong kapos. Ay. Uy, abi ba na ako kuha kay... Nga gidungay man na di mong imong buhok. Uya, imong gitabon sa imong naong. Basa na. Tabangin ko. Ha? Ang imong tingog. Kalawom si mong tingog. Dili kasi basing. Dili kasi masing. Tabang! Barbaray ko ninyo sa kong kapos! Tabang! Kung magmalinaw, kung dili ko magkapot ang hostesya. Ayaw! Doon lagi ka na ko! Ayaw magdoon! Palayo! Shoo! Hostesya! Hostesya! Imo gihikap akong now, ha? Ayaw ko pa! Yan! Buhay ko ninyo! Buhay! Tama! Dili ka magmalinaon kung dili ka mosulti sa tinuod. Malata ka sa imong gihigdaan. Malata ka. Masing ikaw na! Ay, ako bitaw na. Ikaw! Oh, kaya kinsamali ko si mong padanaw. Oy, nagadamgo ka. Oy, nagapaninggit ka. Ang akong damgo. Oy, mong damgo lagi. Lain sa kaayog ako nga. Imuha na. O sabi gidamgo ni mo? Nagipaningot ka magmaayo? Naghangos ka pa ya? Siya! Ha? Nakita ko na usab siya sa akong damgo. Iya kong gihikap. Ug matod niya. Malata ko sa akong higdaanan kung dili ko mosultis ba to? Wala ka! Kung ako pa ikaw, Musulti ka na sa tinuod. Uy! Pagbata usap. Huy! Dili ka bumata ha. Karong ka, pasaylo ang kuting. Pero kini ay, wapa! Ada, effective. Mihilom ka sa kusagpa. Pero mitutok sa kanako. Ay, kung inati ka mo balos ka na kuting. Ha, ikaw rabiya nagdamgo ha, wala ako. Pagtaro niya, Ayaw. ha? Siya ayaw. Madalag ayaw ko man na hinoon. Nasagpaan na hinoon ta ka? Ha? Dang walop ko tungkol, piti ko suga. Sana ba gidam ko ni mga... Gipaningot ka man og maayo. Naghangos ka pa. Uy! Kabalo lagi ka sa akong isulti na Kay mao na imong gisulti usab ganina. Human ko nimo sagpa. O saran! Uy, pagtarong ay! Kausap pag gani kong kasagpa ni Moron? Taka naman ka? Ingna kong ikaw na sing. Ay, kaya ako man bitaw! Ako man bitaw kita. Kitsa! Pamandi ay sa imong pananaw. Nagdamgo ka, uy. Nagpaninggit ka. Pagtarong tingoy! Mausaw munta na ya kung isultiron ba ya? Bahala ka! Ayaw na og idayon ang imong isulti. Nasayod na ko sa sunod ka mahitabo. Mausab ang imong bayhon. Ha? Salan! Ay nga naman! Usalan man ako, gamhanan. Oo na. Musultin lagi ko sa tinuod. Mutug-an ako sa tanan akong nasayran. Unsa man, te? Masaylo ako na ay.
Nasaylo ako. Usultin ako sa tinuod. Pero sa ari ko, kaya mo nagkukunungan. O gumani ini, magpauli na ko sa akong pamilya. Teng? Kung magagawas na ko gikan didi, mula husta ko sa presinto, aron isulti ko ang tanan kong nahibawaan sa naitabo ni atong gabihuna. Hala ki, Teng? May nahimo kang krimen, Teng? Wa ko'y sa. Nasayon ka yun, Ana. Wa ko'y sa. Kung may nahimo pag kong sa, kana ra yun ang pagsudong ko sa iyang gibuhat ni mo. Jose! Musulti na ko sa tinuod. Very good, be. Be. Ako sulti una, be. Basit may katabang ko ni Anang imong gibate nga murag kag wa mahilula. Ano ka? Sige. Nadadaan pa yun lagi. Mahigibuhat ka yun ang sala. Sige na, Teng. Panugid na. Paminaw. Maukin ni nahitabo ni atong gabiuna. Ha? Ikaw? Ni Aka? Shit. Nasa na bang oras, ha? Wapa magyapon ko makatog. Kay Leche. Niya pagyapon ko ining lawak ni Tita Nympha. Wiset. Ganina pa ko nagsige panugtog og panampit sa katabang. Pero ang animal, wajud ko pamatia. Sa kakusog sa kong tingog ka ganina, syaro og wakid siya makabati na ako. Dili may mong mapriso ko ning maong lawag. Kinala magkagawas na ko gikan din eh. Kung gituyo man nila sa paglak ang putahan sa kwarto, pues, kinala usap nga makapangayo ko og panabang. Husto! Yan bang waman ko makahuna-hunaan ni kagani, ha? Dito sa may Terrace, dito ko ang ayang musinggit o panabang, aron may makabati na ko sa gawas. Kabugnaw sa hangin nga may sugat ako din sa Terrace. Sampiton ko na sinaring. Imposibleng mo si Bisan Kisa makabati na ako karon sa konsinggit. Timing! May nagkakaw sa silong. Naring!